karon pa man ka nagkita. Ay, ito naman ko sa bukid. Sa bukid ka karon, wala ka magtrabaho sa highway. Ito may nag-aabot na din eh. Mo-order yata. Ay, narinig yung mga customer. Ayaw nga po ninyo, no? Ay, oh. Kung ka man ninyong pang-zero, no? Kung sa kabasong aros kaldo na ako, Aros ka mo mo Ayaw mo, no? Kuwate. Ato, mula talang inyong mga order na nga, dong. Kaya ako sa Diyo. Ibaso radya ang ako, Sige. Sige. Kung sa abot niya yan, Sige daw. Antay, ano, kay balik. Kani ang kamot, pasmado, tugaado. Manglaban ang kukumanong, manghinaw tayo ng ilang humaan. Na, mga ginagiraray ka, aros kaldo. Maayos na. Ano yung akong kuwate? Kung ano yung sikwati man, Ya, masa nga gihimo dito rin mo sa bukay? Mungkin akong baboy ko. Baboy. Sa, Maayo. Kay may nangumpray mo. bukid ko ang kuwate. Kaya kung nanawan kita, Nabugnawan ka. Ako, aros kaldo ako, kapi kong trabaho ka na ako ron. Kay, tagluot di ko plano ng kaipilan. O, lagay. Tingnan na ako ni. kuwate. Manok? Hilak man ka manok? Okay ra ka manok? Sinundong ko mga bata lagi. Sinumdum ko sa imong mga bata. Sa sunod manok, dala imong pamilya o mga bata haane. Ay. Ano mapasa, oh? Ay. Nong, hay are, unsa man eh? Unsa may problema daw? Nga man ni bato og balas. Bato og balas? Anda daw, adi ko naibaluan na daw. Ikaw adi kong gahatod na. Tawag kay mo manager kay magig-istorya ko are. Gadutong daw ako sa adto. Tawag ka. Oh? Hanawa gud na? Nay bato. Staldo nay bato. Aros staldo nay balas. Kasunod magpakana lang kog pala para kalibang na kog balay na. Bali ni pakyawan ni ako ang trabaho ni gunahan ni nga dako pakaluna niya barato ipakyaw ni buwangan ni. Oy klaro sa iya ni, oy kuangot. Wala mat buhat kopi ng buwan. Barato kay ni. Okay rin ako kay pag nabuhit na ako walit ni nga binawang na ako ang isudlan ako nga. Kapon yung kaya na ro. Payo mo ato ko lang digital so na yung mga chocolate dito siguro. Pwede mga tanan no? Oh, ay naman daw. Yung bala-bala rin no? Oh, ay mga diri daw. Dari pa mo kay dari mo sekarang mo agi wala bal daw. Sige no, hari ko magulat tari no. Salamat kayo nga. Oh, sige, jirok. Wato na siguro may murag pasing ko sa dalawang mo ngapit ko lang digital sa ni. Na naina ko tiyan jo murag na nawani nalag init eh. Adragon. Ayo. DJ Francis. Ayo. DJ Francis. Oh, DJ. Ay, balik ng tsokolate dia. Takila ang baso ana? Natura ta 20. Ako, order usap kay baling. Sige ka ang guna ko tong bawo tong sakyaw barato tong pakyawan ni malawa. Pakyaw ko tong lunaag. Pagka ako pakaluna barato tong paga. Hatag sa pakyaw, aprong okay yan to. Kire, nag-20 yung baso ana eh? Oh, sige. Lagi nga bugnaw akong banyo. Yan. Magilak maganoy. Minyaw mas po mga bata apo DJ Francis. Mug gani, dala na imong apo imong mga bata kaya ron ka imong kuwate. Harong mapasok? Tag-araw ng gabi oh. Nagyapon ko na sa tsokolate. Laos man gani oh. Imong ipadala kong apo o mga anak dire. Harong mapasok imong tsokolate. Awa yang tigulangan nagdanga kan tinita to kopi ha. Oh, ikaw ito sa inuman na. Ambimbal ka. Nagpuong kubog na kay wa may alalis na ng tsokolate yung buanga di ay. Ay, bugnaw yan ka, tanaw ng kape. Tao, Kulate. ikaw ito sana. Hindi na kuminaw na. Muli lang ko. Bahala di ko kayo tsokolate.